good morning mga kagtang. So, ako diri sa balay sa akong mama. O karon, nagplano mi nga, nagplano na pud ko nga akong usbon ang higanan sa akong mama. So, nga na higanan sa akong mama. So, magpanday ko, kami ni mama diha, tabangan ko niya. Kay ako na siyang usbuhon. Ako na siyang tarungon. So, kay panday man ta, so ato nang ayuhon. Update na ho ang nikahuman. So, tanawa lang ang akong mga gibuhat karon nga pagpanday diri sa balay dagkaw sa akong mama. So, nga ni siya. So, ako na siyang usbon diha, mahimo na siyang i-transform na siya og sosyalen aw. Dito mga kaagtang sa mana. So naging ani akong suot pating inita diri mga kaagtang. Mura ko diri og kanang nay gisilaban. So pasensya na mo ingani akong suot. So mga kaagtang ato nang usbon diha karon. Nya si mama ta pa nagkuha pa siya og sirotso. Ay wala man siya sirotso. So na siya lansang na siya martelyo. So ato na siyang usbon. So watch this mga kaagtang. So mani ka mga kanta nagsugod na ko og panguha sa katri ako yung gigubatanan ng katri ni mama nga ginimo. Siya ra po naghimo ana amo nang lain gid kay tanan dagan kay mga bangag mga kantang so napatabang po ko ni mama kay gahi gid kayo pangukon ng mga lansang kay iyang ipang lansang dito sa kahoy. Pati pong gahi ang kahoy nga lansangon ana mga kantang. So mao to nga naghimo ko og frame para himon sa katri ni mama. So dugay ko na human di mga kantang ako gid nahinggi time slap kay parting dugayan ni na human kay gahi kayo ukon ang mga kahoy og katong na human na nagsugod na pud ko og sugod-sugod human akong gabas diha kana time nagabas ko diha man naghimo ko og bag-o nga frame unya akong giususan ng katri sa akong mama para dili na siya maglisod inig naog sa iya ni daanan. So diha nga time nagpupuk nagdi ko diha og mga poste human diha akong gisukdan kung unsa nakadako ng iyang katri. So akong gayong gagmay. O syempre, dili man yung mahimo kung dili ta magabas-gabas din eh. So nagabas-gabas ta human. Napantay na pud ko ubalik mo na nga. Sige, nasa libdan gud ang akong video mga kantang wala ko kay ba kung naunsa na akong video kay lagi na busy gid ko pagpanday ani. So matong nagpukpuk kung wala din nakita nga akong gitrabaho. Tungod lagi kay busy naman jud kay ko, seryoso naman gid kay ko sa akong gitrabaho kay gusto pud ko mahumandod dayon ang akong gitrabaho nga katri ni mama. So mao to nga wala na ko nagdahom nga gahong time slap di ay wala nakit so mao to naka-desisyon namin nga mga una ni mama so nagkaon ko diha kay lagi kigutom nami tagpaniudto na gid mga katang pamahaw di ay tigpamahaw na di mga katang and then relax ko kadiyo human birada na pud ta human naman ta kaon so mo na pud ta diretso diri sa akong trabaho kay patan human it mao pa na tong nahimo karon naghimo kay malubat man akong cellphone so i-update na lang muna ako kung unsa na ko ini kahuman. So kana pa naghimo pa ta og frame. So naghimo pa ta frame diha. So ato na si Jang. Butangan niya og mga kahoy. So naghimo pa ta og kuan. So ako nang gilansang so ang poste naglisod ko og lansang dara. Kay gahi kayo. So liko na siya. Dili na siya mo uyog. So mga gamit ni mama, arrange na lang nato ningon niya. Update na lang muna ako kay lubat naman ako cellphone. So need pa nato i-charge ang ato cellphone. So dire dara katong mga gamiton ng materyales and then si mama magkuan diha sa kawayan. So nako bisita. Hi guys. Na ba hi guys? Ina ba? So man akong bisita, tigtan-aw. So mana magabas ko og tiwas dara. Wala siyang gabson. So atangi ang sumpay para naidugtongon niya. Human ani mga kagtang nag-arrange na po ko sa pingganan ni mama. So wala pa man nagiging human ang kusina. So dinis sa lasa sulod ang mga gamit ni mama. So wa man jud nagka-organize ang mga gamit ni mama. Sa muka sa manok oy. Wala gid na organize ang mga gamit ni mama. Mao to nga ako na po nanggi butangan diha og mga tanang mga gamit niya like mga tuyo, mga mantika. So ako jud gi-organize ang iyang mga gamit para dili siya maglibog pon kung wala na ko diri mahibaw-an niya kung asa na ko ipambutang ang iyang mga gamit. So ako din gialistan mga kagtang ang iyang gamit dito sa butangan na plato. Gi akong gibutangan og mga butangan og bago niya. So wala din ako nakita mga kagtang dili na rin nakita ang ako mga video tungod sa paspas tungod sa busy na bitaw wala na ako napansin. Pagkahuman ani bitaw mga kagtang nidiretso na pud ko panaod sa kurtina nangita ko sa kurtina kung asa ang kurtina ni mama kay munaod na pud ko kurtina ani nga time so naglisod gud ko mga kagtang kay perti man laging piutaw niya init pagit kayo mga kagtang so naluigid ko diri kung wala pa mi kuryente diri ang saon na lang gid ka sa mo to nagdesisyon ako nga manaod na ko kurtina diri sa kini bitong nakita nato nga scene bitaw nga wala pa kurtina so mo na itong tauran og kurtina di mga kagtang aron manindot pud siya nindot dili na nato makita ang kanang scene ba na adto sa manok oy so kanang nakita nato diya mga kagtang kurti kanang scene nga wala pa nabutang yung kurti nato nang butangan diya para dili na makita ang bongbong ni mama nga scene lang in town kay wala pa man in town may upward o ikapalitan nga kurti ibutang bitaw diya ang bongbong mga kagtang so pang samantala mga kurtina sa alamang ta so grabe gud ako paningkamot yung mga kagtang upang kunik sa mga kurtina o pwede na gud akong basa pwede na gud akong kapuya na pero sige lang fight lang ay aron manindot ang kwarto sa atong inahan si mala pwede mga kagtang namilo kauban ni Bray sa na si Bray diya mga kagtang tig paypay ra gid na siya nagsamok-samok ra gud na sa among mga kinabuhi si Brian so mo mga kagtang pagmana mo og kuan sa bitaw sa mga kurtina mga kagtang ako pong gilansangan para dili mo yut-yut ang kurtina.
kaya aron nindot siya tan-awon. So moto nga pag human ako butang sa kurtina diha mga kagtang, ako na pong ipang sabong ang mga bag diha kay nindot ang purog na yung mga bagbag diha mga kagtang. So wala pa ba jud may kabutangan sa mga uban pa ng gamit ni mama. So dapat lagi maghimo pa unta ko diha og butanganan sa iyang mga gamit uban, pero gikapoy na gyud ko mga kagtang. So kana na lang akong gitiwas diha man gi-arrange na ko ang uban pa niya mga gamit yang dagan pa siyang mga abubot. Alam mo naman kanang mga tiguang nga daghan jud ka sa mga abubot. So mo to nga nag-arrange ko diha dili na day ko makita. So nag-arrange na ko diri mga kagtang sa mga bag ni mama kay daghan man ni siya bag. Ikaw man ani ako na punggi. Panguan kung unsa tong mga papel-papel kay ipanglapog na lang kung mga wala na yung mga gamit ng mga papel diha. So mo to gilabog na ni mama unya human. Ako po nag-arrange na po ko sa imong deliver unya human. Nga na po nasuko na po ng mga manok pang 100 naman ako. So medyo nakarelax na ko diha ganin mga kagtang. Mo na mga kagtang, so nakarelax naman ko unya. Gusto ko mag-ligo-ligo sa mga init kayo. May gamit kay gipapayan ko diha ni Brian. Di ba, Bray? Ipapayan ko niya mga kagtang kay pertik yung inita kayo diha mga kagtang. Mura gid ko diha og naa sa sulod sa kuan kay pertik inita gid kaayo mga kagtang. Makaingon gid ako nga kanang mag-vlog ko pero magsando ko bahala na lang magsando ko nga mag-vlog ko kay pertik yung inita nya. Nya ko gihan man kaayo ning si Bray mo paypay na ko mga kagtang. So napafeel pud ko. No, napafeel pud ko niya paypayan pa diyan ko apre ta Bray kay salamat pud ko nga gipaypayan ko niya ba nya mo to. Nga gipaypayan pag ko niya. Mama, and then hindi lang tapos sino ako naman watching na-organize na, hindi na kita ang mga nakuan na mo. Nalimpyo, na-organize na. Una pa, butang. Na siya sapatusan, bag, niya, yung mga accessories. Na-organize na si Brian. Ipakita na ko, unya kalap pa man. So, manglimpyo na lang may diha ni mother. So, muna akong gipanday kani. Makuha lang ta diri og hapin para sa diri sa ilaw. So, makuha na ta diha hapin para sa ilaw. Okay na ni siya. Oh, nara ang atong finished product. So, malagidaanan sa akong mother na okay na. So, ato nang adjo. So, yan na siya kurtina dara ngari. So, gi-prepare na po na ito ang iyang butanganan og kalo. Pero hindi siya mawala. So, mana ang iyang hidaanan. So, ang size sa iyang bed. Ano size? King? Oh. Queen bed. Di man double no. So, queen bed na siya. Pero si Zara usang higda siya. Si Zara usang higda niya mga kaagtang. So, nagkaan mi niya. Napay na nga. Bitay-bitay diha. Medyo magulo pa na diha kay. Dapat maghimo ko diha mga kuan mga kaagtang. Unya kay. Maragi kapos na ko sa oras. Kay gikapoy na. Sama. So, dapat mga bitay-bitay diha. Pero gibutan na lang din ng kortina para tsada po tanawon. So, tatarungon ang kortina diha. Sabi na naman na tarong. So, para tsada sa tanawon. So, gamay ragod kayo nga bahay ni mother. Mara na siya prinsesa diha. Hi! Maraming salamat. Subscribe. Hindi ba subscribe? Subscribe. So, maligo na lang mi. Suporta. Suporta daw mo sa among channel kay grabe ba among pagantos dire. So, organized na nindot na siya. Tinaw na siya tanawon, mura na siya og kuan. Tinaw na siya tanawon. Nya dire gibutangan po na ko kortina. Tara. So, organized na kaayo ang iyang mga gamit. So, kana diha anon pa na kay namang gud nagibutang diha nga butang na plato so panagamit so medyo magulo so mao na ang iyang tanan kay wala pa may kusina kung nanay kusina mawala na diha tanan so luag na gyud so man kabuohan ang bahay ni mother sa iyang kwarto uy naa may tao so kana akong gius-usan ang iyang kuan ang iyang bed kay katong una na akong kuan di ba taas jud kay iyang bed bawon takatkat so kana okay na niya so nindot na mga kagtang iyang kwarto. So, mana iyang kwarto. So, ang ato na po is kining iyang kusina. So, mana iyang kusina. O, magka-time na po ta. Kanina po datong ayon ng iyang kusina. Wala pa ginibungbong mga kagtang. So, kana lang diya, mga buhan pa na diya. Mao pa na ang buhan ni mama. So, wala pa yung lababo. Maghimo pa tag lababo o CR. Yung man, usa pa bungbungan. So, nasa lamisa gamay. So, update na lang na nato pohon. So, nindot na kayo mga kagtang. Kasi simple lang na balay. Basta organize ang mga gamit. Nindot na. Nasa gamay kama. So, actually, di na yung mga gamay kay queen size man ang kaniya. So, okay na. Okay. Thank you for watching mga kagtang. Salamat sa inyong pagtanong mga kagtang. So, update na lang po muna ako niya dari kung mabungbungan na nato ang kusina ni mama. Okay? Wa pa matay time ron. Magkuhan pa man ta. Sa paway sa ta. Ay, grabe kakaboy mga kagtang ang among gibuhaton ni mother. So, si Jay tigkuhan sa kawayan. Kagilagilhi. Niya ako po tigkanday na dari. So, naghimo na mi og frame niya. So, okay na gid kayo. Halay duyan. Kanay duyan. Iyan ang duyan-duyanan. Okay, thank you for watching. Babu!